Adlaw kanatong tanan. Nata sa ako ang vlog apang lunano no. Magihaw tag manok dire kay lingon nga kwartahan ta tungod sa kalisod manok ang natong ihawon. Kay ngano mahal isda 350. Ang manok 180 nya og magbuhi ka way bayad. Mao ni nga manok-manok lang taan ni ron mga kaigsunan sa gulay-gulay. Sudan pagbalik iluhang semana inol bitaw kay adubuhon gulay re kanon manok pabilin nya ana po dugangan na pog sayote dugangan na pog say pamutang dia nga aron ang gulay re kanon ingon ana ba mo bitaw dito ang amo ang sako ang anak ko ambot ninyo sa inyo haon sa style niyo kwartahan mo. Adi may tabo ngayon ani ang inyong estilo sa ako May problem ana. Di kay joke tinuod yun na sayotes. Ako nang ibutang sa manok, ang sayotes ay kanon. Ya, pabili na po, lain na pong sayotes ibutang mahurot na. Oh. Tipid no. Hey, pagkapait ning ginabuhing way trabaho na kay nasakit kay sunan. Mo ni akong paitan ron no kay ako'y trabaho ako'y negosyo kay nata sa pangidaro na nga 62 makaigsunan di malas po ta kay nasakit sao naman ni nato ron o naman gining tao no sa artista ka matiguang mayog ka kagwapo ka matiguang yapon ta maota matiguang yapon way mo dolar ning kalibutan na mga igsunan itang tanan matiguang sa pagkatiguang mabot ng sakit mao na ni mayo tong mga kwartahan kay way problema sa pangwarta o pagkaon nila ang kita ni wata kaandam sige lang Ginoo maayo mo provide magkulong Ginoo kay maayo mang maluluyo no salig lang taniya makaigsunan. Okay. Ani akong vlog apoy abot hindi kahon tani kita pa. Bitaw joke ninyo. Apoy viewers, so ay subscribers, di man mo subscribe ako amigo, amiga. Joke bitaw. Okay. Salamat sa inyong pagsunod nako tong mga diehard na kong subscribers o viewers. Muna ako salamat sa ko kadawat ani kay man takabot sa $100 threshold 100 na ako kay nakadawat na ko ganang tawag o kana monetize na bitaw ka kana ito AdSense code ani ako pero ready na guna og naghabog viewers akong viewers kay 130,000 120 10,000 pa man ikaw kadawat ng kaigsunan. Ano lang ta? Himo lang tag content nga manani. Yawat po ug daghan salamat sa inyong pagtan-aw. Madalayng content mahimo kini raman mayon mo views og mga sapo. Okay ra. Kasi kay naa tay upload nga souvenir lang ato mga kaigsunan. Ang ta magdahom kung sa paong. Ang ako lang ninyo nga salamat ko. Sa inyong pagsunod bisag ligod ganahan mong tanaw pero mapugos mo kay naa naman okay na naman pakli naman ninyo padayonan na lang tanaw. Okay mga kaigsunan daghan salamat subon ko mo ni akong kahimtang diri sa Bohol ini akong kahimtang aduna na tay gibati no tiguang na sa Batanon pa lami yun doon tagpirmi pa saan man yung tao maabot man yung aning pangidaro na di ba ang tanan man yun no hindi ko mauwaw mo sulti ninyo o pagkita sa akong pagkatao magkita sa akong kahimtang tinuod man daghang salamat o bye.